O ato na sang pangayoon ang hubad sa natawhan sa Marso 12 ni Miggy. O Miggy, unsa may hubad ani? Okay, si kung ikaw na tao sa Marso 12, ikaw usa ka taong kugihan. Unya ikaw wala ka na linya sa negosyo, na linya ka sa trabaho. Unya ug manarbaho ka, ang imong boss ganahan jud nimo kay devoted ka sa imong trabaho. Unya ikaw sa puton kaayo, dali ra masuko. Ug ang imo hasang mga ginikanan ug mga igsuon malipay nimo kay kuan man ka dili man sad kadalo, maayo man ka mogunit og kwarta. Mutabang jud ka sa imong mga igsuon bisag wa ka mangita jud kag paagi nga makakita kag kwarta kay aron ka makatabang. Ang imo untang mga plano nga magpa-eskwela ka sa imong mga igsuon. Muna nga ikaw na kay plano malangan yun ang imuhang mga plano sa kaminyoon kay ang imong giuna-huna ang imuhamang tabang sa imong maginikanan ug mga igsuon pati pa mga pag-umangkon ug sila malipay jud nimo. Mao na imuhang hubad sa Marso 12, Casey. Katong mga tao nga nakakita ani nga video, palihog ko sa pag-like, share this video sa mga tao nga susama nga pizza na tao aning Marso 12. Palihog ko click sa subscribe nga word. Thank you.